Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag ba igala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Karong buntaga, pinaka-importanting topic ang akong istoryahon sa inyo. Kay tanang sakit, tanang gibati ninyo, ma-istorya ninyong tarong sa doktor. Kay ang doktor nagabase gyud sa maayong presentasyon sa inyong sakit. Abi ba ninyo nga ang sakit dali kay siya may bawaan? Mingon lang kag isa ka sakit sa kuto-kuto, libo na ng mga sakit na may gala. Dili makakuha ang doktor kung dili maayo ang imong pagsaysay sa imong sakit. Unsay pagsugod, unsa kadugay magsakit, nganong magsakit man siya, o mga associated symptoms. Unsa man ang associated symptoms mga igala. Kung moingon kag sakit sa imong kuto-kuto, daghang pangutana na, 1,000 po ang pangutana bago niya makuha nga ora ang problema. Karon, dili taman mo matudluan unsa ang pagdoktor. Kay napulo man ang katuig. So, labaw na gyud sa pagtudlo sa eksperto, sa mga espesyalista gyud. Kay lahi na gyud na siya. Ora na gyud na siya kanang refine nga paghimo og diagnosis may gala. So, ako siyang tapahot pag-istorya para makakuha mo. Pero mas maayo gyud nga magkuha gyud mo papel, kuha mo lapis, kay sulat. Basta na maingon ako kuto-kuto. Sulti na ko tanang mga sakit nga mo mahitabo o unsay mga hitabo kung ingana imong sakit. So, kani lisod kay ni si itudlo bay gala kay kinahanglan man yung kabalo kag anatomy. Kahila kag kabalo kag biochemistry. Kabalo kag physiology. Napulo na siya ka subject sa medicine may gala nga usually upat ka tuig na nimo tun-an. Mo na nga kamo abi niyog sayon. Pero pag maistorya mo og espesyalista, ura makuha man na yun sa espesyalista. Kay mo man ang gyud ang iyang gitun-an. Kung cardiovascular siya, kung cardiologist, kasing-kasing naman gyud iyang gibantayan. Kung pulmonologist, lungs lang gyud iyang gibantayan. Kung gastroenterologist niya, tinai ug atay, mura na iyang gibantayan. Dili pareha sa surgeon may gala nga wala na siya. Iyan ang paminawan kung kaya ba ni operahan. Kung wala ba side effect kung mag-opera. Kung tama ba gyud iyang diagnosis. Kaya kung magkamali siya, may disiper ng iyang tiyan kay may nga ay mali. Di pwede. Kailangan precision din siya pag-ingon niya operata. Pag-ingon niya kumbinsado po niya sa iyang sarili nga kana gyud siya ang sakit. Kay kung dili siya kumbinsado, mga hiwi gyud ba? Sa pag-abri pa lang nibaw na nimo nangapa ang doktor. Nagpataka lang. Nya sugot mo abrihan na iyong tiyan nga appendicitis there niya ang hiwa gikan sa kuto-kuto paingon sa puson. Mao na siya noy. Mao gyud na siya ang pinaka-importante nga mosulti mo kung eksakto ang inyong gibati. Dili mo anang magdaradala mo og laboratory nga hinimo sa ubang doktor o kamo lang nagbuot-buot. Nagbuot-buot mo og laboratory. Abi ba ninyo makuha ang diagnosis? Sus! Mao bitaw na siyang giratsada na yung laboratory sa ospital. Unya mayngon pagyapon ang doktor, ato lang sing obserbahan o tiaw, sugot mo dili mo kadungog anang obserba may gala kung espesyalista na siya. Mayngon na siya kanina na siyang sakit. So, unsay gusto ninyo? Magtagna-tagna ang iyong doktor o insakto gyud na iyang isulti? Wala man siguro gustong tao nga mag-obserba, matagna-tagna sa imong sakit. May laling mangitag kwarta, manghurdap ka sa buntag, ibayad ni mo sa konsulta paghapon. Sayo, no? Mao na siya nga
Usay mapungot gyud ko anang, "Dok, na ko'y laboratory, Dok. Dala kog laboratory o daghan kay laboratory." Unsaon man ako na imong laboratory noy? Iilo? Santa Cruz Digos. Mao na gyud ang mali ninyo ba? Kay ang usa ka doktor, kung gusto gyud niya nga mahibawan imong sakit, iya ginang subayon gikan sa pagsugod. Paingon gyud na siya nga hangtod karon unsa na hitabo nimo? Daghan kay na pangutana may gala. Dili na mabangbang 5 minutes. Ha? Nya kanang pag-examine sa inyo, iyang i-confirma tong iyang suspisyon, ang iyang suspitsa nga sakit nimo. Dili na siya makaya og matamatahon lang ka. Di ka kapasaw eh. Sa una, may gala, nagtudlo ko sa mga medical student o mga interns o mga residents. Manglingo ko. Kay magtagna-tagna man. Makaingon yun ko nga, asa man ka dong? Mga tubang kag pasyente, yan, tagna-tagnaon lang na nimo. Maglalim ra ba? Ya kung ingon kag opera, ya kanang pasyente nga nagsalig sa imo gyud pag maayo, nya mali dayto imong diagnosis. Muna siya commitment may gala sa doktor, sa surgeon. So, itudlo na ko sa inyo karon. So, sa Binisaya ha, kay karaganan sa inyo, di man yun makasabot og mingon kog epigastric pain, right lower quadrant, hypogastric pain, left flank pain. Kasabot mo. In English, man ginang law may gala. Ato ning sulbarong, subayo na to Binisaya yun. Okay, sugod ko sa sakit sa puson may gala. Kay permit yun ako na di maabtan sa pag-discuss na ako kay dito man ko magsugod sa kuto-kuto. Sukad atong 2004 sa kuto-kuto magsugod. Yan diha na ko kutob sa puson mo abot sa discussion. Karon, magsugod ko sa puson. Musakit gani ang puson may gala. Ayaw mo guna-una nga UTI na yun. Daghan. Ang unang sakit nga inyong naon, kung babae, matres yun. Sa puson, matres. Kung sa lalaki, kung sa may hunaon-naon, basig UTI. Kaya kadaghanan sa UTI sa lalaki kaysa babae. Kung mag-UTI manggaling ang babae, usually na siya, nag-agi na siya panganganak, sexually active siya, sabot ana nga nasa ka-partner sa sex. Okay. Kung inaon ako pag-discuss, mabot pa ta siguro mga napulo ka tuig. So, inganaon na ako. Sa puson, matres sa babae. Ang problema sa matres, daghan sakit sa matres. Sus in town, Santa Cruz Digos, di ka kahuman. So basta imo lang yun sa matres, di pag makaibalo mo puson ganini matres gani bas ato day kas obidyoain. Basing mo adto kas cardiologist. Matagaan di kag tambal sa para sa heart ba. Kay mo man na yang ibawan. Mo na yang ibawan, wala na sila ing mabawan kay espesyalista man mo mga to. Mayon tag mag-adto mo family medicine, kanang general practitioner kay daghan man na siya kayo kuan katag man na yang utok di para sa espesyalista nga dito ra gyud sa tan-aw. Kung mali po kapag ato, maliation. Pag sa puson, matres, lalaki, UTI, sunod anak may gala, sunod anak, prostate sa lalaki, sulat, prostate. Sunod, ang pantog sa lalaki, pantog sa babae, paspas ra ba? Kan mo, single mo diya nga, paspasan na imong bamanok, urag lubot sa manok daw. Kuha. Sunod, sa rectum. Unsa man ang rectum? Large intestine, butanganan sa tay. Bahay tai na siya noy. Ang tawad ang rectum. Unsa man na dito? Kadaghanan, na tumor, na cyst. Sa babae ug lalaki na siya. Sunod, sa mga parte sa matres, fallopian tube, ovary. Kuha. Sa babae Sa lalaki po, ang sunod nga, permi yun na siya magsabay, na ay problema sa iyang ureter, agianan sa ihi sa lalaki o sa pantog.
Agsulti naman ako ng pantugan niya. Kuha na mo. Okay? So, mao na siya ang dito sa puson. Ayaw mo pag-una-una nga ulcer, so Santa Cruz Digos. Ura man mo nagtudlo sa sakit dito sa Cotabato, ang inyo dahil tinuod nga sakit tos Manila. May ang tag Manila lang, basig tos London. Ha? Mao lang inyong tambal ba? Tagaan mo tambal. So manilong nga pang-ulcer maninoy, niya sakit inyong puso. Ha? Mura manig ka ng diagnosis sa University of Piapi. Ha? Okay, kuha ninyo. Right lower quadrant. O diri dapit sa kilid nimo sa tuo. Una-unahon, appendicitis. Kuha. Baski mali, wrong spelling wrong. Ha? Wala bitaw English teacher niyo diya. Ha? So ninyo, Bisaya no? May Bisaya po sa acute appendicitis. Ha? Sunod. Sa babae, Measles Mills. Mahingon ka. Mahingon daday mo. Dok, usa man ang kabawa, Dok. Nag-ovulation mo. Nagagawas ang imong itlog sa imong ovary. Sa babae na, ha? Sa babae. So, dili, tanang sakit sa kilid dili sa tuo, nga appendicitis. Walay appendicitis dili sa wala. Basig mo ingon mo nga, nasiguro appendicitis sa wala, no? Sa tuo, rin yun na pirmi. Pwede ang UTI, pwede po ang kanang mag-ovulate, manggawa sa imong itlog, kung di ba napaka-ectopic pregnancy, kung childbearing pang imong edad, pasabot ana nga manganak pa ka. So, mao na posibilidad. Ikatulo nga klase nga sakit, ambot lang kung nasuwat ba, katulong sakit na ay infeksyon ang inyong tinai. Kadaghanan na typhoid, TB, na TB sa tinay, ha? O, napoy bara sa imong tinay, ha? O kung di ba, nalukot ang imong tinay. Kaya, nasulat na. Kung di mo kapaspa, di mo kapas sa baba ni Dr. Kagape, at doon mo YouTube, kay i-replay mo na siya, basig every minute maka mag-replay. Memorize mo. Okay? Ang sunod, dito sa base appendix, sikom ang tawag, sikom. Dili po ganang sikulati. O, pareho na, sikom, murag sikulati. Okay? Okay? Sikom. Kana siya, mo'y the end, o beginning di ay, muna beginning sa large intestine. Sudlanan sa tae, bahay tae. Sa large intestine. So, sikom ang sugod. Kana siya, usahay, stagnant, sabay Bisaya sa stagnant, mapundo ang tae. Musakit imong kilid. Nya kung ang doktor wala nagkuha lang, kanang nagbulakbol sa iyang medical school, mingon na siya appendicitis. Tiyaw, kuha nimo. Kuha ninyo. Sunod. Naay mga sakit nga dili gyud mo ka-imagine nga may tabo dito sa sikom. Cancer, TB, amoebiasis. Wala man ko ng kalibang, Dok. Ano nang amoeba ko? Ay, noy. Ang amoeba mo, dili na siya kalibang. Ang kalibang is gastroenteritis. Pasabot na lahi nga kabaw ang nagkuhos sa imong kalibang. Ang amoeba, dili ka magkalibang, noy. Kadaghanan sa inyo, Dok, wala man ko yung kalibang, Dok. Wa ka kaya asa man ka ni graduate. University of Salmonan sa UST, University of Salmonan o UP, University of Piapi. Kuha ninyo? So ayaw mo pag doktor kung wala pa mo nakaadtog medical school. Okay. Daghang may tabo nga sakit dito sa sikom. Sa right, kani, sa tuo. Sa tuo ninyo. Daghang sakit yun. Sus, napagana siya usahay nga maghimo siya og kanang urag plastiko noy. Mugahi mo ko ba na yun kaagi mong operasyon sa una? Maghimo plastiko, niya mo bara dito agyana sa tae. Muna mabagtok imong tae dito, niya talag sa kamalibang, niya masakit na imong kilid. Muna gitawag og adhesion band.
Ambot lang. Basta pamilyar lang inyong dalunggan anang ginasulti na ako mga pangalan ha kay wa may in English aw may Bisaya. Ay katulo is kapila na ba ito? Ha? Ay ang kasunod nga sakit is diverticulitis. Ang diverticulitis, ma-misdiagnose gyud na sa doktor, kung wala siya X-ray. Dili na niya mahibawan di na niya mahibawan kung walay X-ray. Kaya nga naman, supot-supot na, naghimo og supot-supot ang imong tinae. Usually na, kung sige constant ang imong constipation, halos pila ka semana lang, kapila lang ka malibang sa isa ka adlaw. Sa isa ka semana. Mao na yung metabo, maghimo na supot-supot, niya ma-infection po na, wala po appendicitis. So, mapirahan lang kag dili oras ba? Kung mali ang doktor nimo, mapirahan din ganyan. Pag-abri, ay, mali. Dili appendicitis. Sugot ka? Sugot mo? Maingon day mo, magpatuka na kog ahas, dok. Yaga-on yung kakadok. Diverticulitis. Tun-i gyud na ninyong pangalana, diverticulitis ka. Pero may gyud na siya magkamali nga acute appendicitis. Pero may gyud na siya. May patong tuberculosis of the cecum o cancer of the cecum, dili man kayo mabuo, dili man kayo na siya common. Ang unang common is acute appendicitis. Pag common na diverticulitis na dahil sunod amoebiasis, sunod entericulitis, kana entericulitis na muna typhoid. Kaya ang typhoid, mamili og kanang portion sa tinae nga mudaghan siya. Nandito kayo ng typhoid abi ba ninyo kalibang lang ng typhoid tilo magkalibang kag pila ka adlaw mundang ang typhoid. Masakit imong iulo, mong kalintura, COVID na dayon, patay. Kang bata ka, typhoid di ay. Unya, maghilo pa jud ka. Maghilo pa ka sa typhoid Pagka maghilo ka sa typhoid unsa may hunaw-hunaw sa gastroenterologist, hepatitis, patay kang bata ka. Na hepatitis, unya di na ba gyud ka maayo operahan kung nakay typhoid ba? Mali gyud ka gyud. Pagka mali gyud na siya gyud mahigala kung maoperahan ka nga typhoid fever. Disgrasya gyud. Pero di po ka matambalan sa typhoid mabuang man ka. Ang sa Bisaya bitaw naman mo kaduhog man mo anang tipos ang taga Bukid. Gitipos pa. Lahi biya itong tipos og sa typhoid ba? Lahi. Dako kaya na sila diferensya. Isa kabaw. Ang isa baboy. Sus, kalayo. Saan mo pagtambala na kung di ka kabalo? Kadagaran na ba yun sa mga kuan? Wa kay balo ana. Typhoid. Typhoid lang. Wa kay balo. Ang sunod nga uncommon kay may gala kay magtapok dito ang bitok. Wala mo siguro kakita og bitok nga isa ka kumkum Sorry last na mahaw dia. Kakita dai mo bitok nga isa ka kumkum Basta makaingon gyud nga. Siyaro po Uron magsalag na sa biting. Mandimbawat lagi inyong balahibo kung makakita mo So mo nang sa right lower quadrant pa lang ganit. Ang tuon ni mga kilid pag ganito wa pa kanto sa wala. Adto ta sa wala. Dili sa kilid, sa wala. Ang una nimo hunaw-hunaon bato sa kidney. Lalaki o babae. Kuha. Number 2, cancer of the colon gyud ang usually na siya. Kuha, ikatulo, diverticulitis. Ikaupat nga pirmi lang gyud nga mali. Mali nga bisag unsa na rin mo sa doktor kay namayaba sa medical school, elongated colon. Unsa man ang elongated colon, dok? Taas ra kay imong kuanoy? Taas ra kayo ang imong tinayang large intestine. Muna nga dili kadagan labaw na gyud sa tigulang, dili siya ka diretso ang tae, magkuan siya, mabudiga dito sa ubos-ubos kay redundant colon man siya, pasabot ana nga taas ra kayo yung colon. Kadaghanan na mga tigulang na bagyot. So, bisag unsa na lang ilang inumon, bisa pag unsa na lang ilang gamiton, kapayas ba, avocado, bisag unsa na. Makalibang sila, kaduha, katulo sa isa kasimana ra in taon. So, mao nang common kay gyud. Common kay na siya niya.
Pag tanaw sa radiologist, wala man sila makita. Ha? Kaya mangita man na sila tumor sa cancer, kanang diverticulitis, o sa pa makita, twisted colon, daghang kay na sila makita diya ba? Nya kung hindi sila kakitaan mamiss nila nga tong redundant colon. Taas kay ang colon. Ug ang last may gala nga very common yung mga sakit akong gina-mention kay daghan kaayo ang variety sa kalibo siguro. Ang last case Hirschsprung's disease sa bata. Unsa man ang kabawa na kanang Hirschsprung's ang tawag na sa uban is toxic megacolon. So kadungog mo ang toxic dili lang goiter napa sa large intestine dool sa dool sa luwot. Mo na siya nga dili kalibang og tarong ang bata, ang dalaga, hangtod abot siya og 25 years old. So, dili lalim mga doktor. Dili lalim in tawloy. Okay, right upper quadrant, dili lapit sa kilid sa ibabaw duol sa dughan. Kada siya na gallbladder. Sunod, gallbladder bato. Sunod, napoy acute cholecystitis or gallbladder infection nga walay bato noy. Mo infection lang siya. Nabuang kanang ngano man na nag-infection man imong gallbladder? Usually na siya gyud. Nagi na siya mga bunbon dito nga naghimo mga bato ba nga pino. Dugen mo na to mo settle dito ang kagaw, may mong muhubag siya. Una acute appendicitis, acute cholecystitis. Ang sunod atay. Kadaghanan na magsakit sa atay dili hepatitis noy. Dili hepatitis noy. Tumor. Naay tumor nga tungod sa contraceptive pills. Kung for example, sige mo giinom og pills, sige mo giinom og pills, maghimo mo og kanang cyst sa atay nga dili na siya operahan, sagdan lang yun na siya. Kaya kung operahan na nimo, makuha lang nimo tubig lang. Wala gyud. Sagdan na siya, mo stop lang ka sa imong pills, mawala ka na siya. So, magyelo gani mo, ayaw mo ganoon ang operasyon na yun. Ayaw. Mali gina. Ako gina. Mali. Sunod, napoy mag-amoebic abscess. Unsa man ang amoebic abscess? Kung wag yung tambal-tambal sa inyong amoeba, maghimo na siya kondo dito sa inyong atay. Mga dok, pagpilakon po ng kondohan. Kana siya, no? Kung operahan ka ng amoebic abscess atay, 350 po na pangdawa na din mo sa imong kondo sa brisa. Mo lang, ingana ang presyon sa operasyon. Nga naman, kay pag-abri nimo sa amoebic abscess mudugo bitan ng mga 3 ka litro. Bye-bye. Kung di ka preparado, dugo na siya. Pero usually, may gala, pila na ko kapasinte, nga wag yun ako siya operahe. Antibiotic lang. Puro dextrose ang gamiton para dili mo abre kay tipaita lagi mag-abre gatay na higa. Siyempre, ang sunod na is cancer of the liver. Karaganan, operahan man o dili, patay in 6 months. So, mo na kasubukan na. Mga inganang sakitan. Daghan pag yung mga sakit noy na pag cancer of the colon, kanang sa large intestine, sa hepatic flexure, kanang dapit sa imong atay, mag-cancer magyapon na siya. Sunod, napoy mga problema sa pancreas, usually na siya bato. Sunod, pancreatitis. Ako na siyang gipaspasan kay di na ko mahuman. Sunod, cancer of the stomach. I-entertain na niya tanan. Sunod, ulcer, duodenal ulcer. Kaya ng ulcer may kala, dili sa tungol noy. Ang ulcer, mag-ulcer gani ka sa tungol, ay consider dahil ng cancer of the stomach niyo. Pero kung ang imong ulcer nasa duodenum, or portion sa small intestine, kana siya, na posibilidad po nga ulcer. So, dili mo magpataka na ako siguro yung ulcer, dok, o kung iba, na ako yung reflux esophagitis, dok, alam kay paminaw, no? Unsa din ang reflux esophagitis, dok? Ambot lang, dok. Kabayo mo siguro ng gadagan. O saya lagi. Kada lagi magbut-buot gani. Marunong ko sa doktor. Ay,
Mag-smile na lang yun ko, may gala. Mag-smile lang yun ko, yun. Kaya di man ko mutumpang ba. Di na ko mutumpang, kaya tiguwang na ko eh. Di na siya. Basta bahala na ka sa imong opinion. Doon ka, di bitaw ka, doktor. So, kanang mga sakita, nasa right upper quadrant na ano eh. Sa left upper quadrant, dapit sa wala, inyo yung i-consider ang costochondritis. Unsa man ang kabawa ng costochondritis? Naay arthritis ang atong gusok mo. Abi ba ninyo kang arthritis sa tuhod lang? Kamot? Sa bukton? Sa tiil? Wa mo kiyapi. Naay arthritis sa inyong gusok. Ang dugtong costochondral, ang pasabot ana ang bukog o ang cartilage nga naa dili sa inyong almost duol sa inyong kasing-kasing, mag-arthritis na siya. Mao na nga, masakit pa na akong dughan, Dok. Magpa-ECG ko. Wa ka kaya Pinoy. Ikaw nagutaw na ako na siya. Sakit. Asa dapit din sakit, day. Diri man to ko, diri dapit sa ubos-ubos. Asang ubusa doy. May magunit ko sa iyang gusok. Kanin day ako iduot ha. Pagduot ko, aray! Mingo day ng pasyente. Asa day to, Dok? Dili ito, kasing-kasing na. Gusok to ni mo, naka-arthritis ka dito sa imong gusok. So, dili ka kinanag to diig ko. Nya ko di adto kag cardiologist, to diig ko. Carotid angiogram o carotid sonogram, ECG, Holter pacing, gasto na kag 50,000, way pulos. Mao lagi na ano eh. Mao lagi nang ginatudlo na ko sa inyo karon nga kanang ginasulti na ko sa inyo sa radyo. Rare ka na siya kay kung pa na kanang steak pa na siya. Urag dugo-dugoon pa. Talag sarap mong makadungog. So, costochondritis yun na inyong i-consider kung sakit inyong dughan. Walay lain. Kana, so, naunahon sa na inyong gunauna na. So, iduot. Kung sakit mong iduot, ay, dili kasing-kasing. Dili ka na kasing-kasing sa puso. Kana kasing-kasing sa diri sa ako dughan, kay nahigugma ko ikaw. Ubos ug ibabaw. Ikaw ang akong bathala. Bugas, ikaw bahala. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Lipay no eh. Lipay mo ato. Karon, kabalo na mag-asa mo mong paingon. Tinae, kung dili ka matos gastroenterologist, adto ka sa surgeon. Kaya dito yun, klaro yun. Kung kasing-kasing, cardiologist. Kung bukog, sa orthopedic surgeon. Sa matres, sa OBGYN. Dili mo magpatakag asa mong paingog doktor. Kay kung tigpaminaw mo sa doktor sa Kahanginan, wise na mo kayo. Moingon na dahil yung doktor. Noy, CT scan tanoy. Ano mo sa mga 18,000 daw? Di na ba ko tag-iya sa Metrobank? Tag-iya rin tao kung sari-sari store, Dok. Niya pag gusto mo ni mong 18,000, wala may laing brato-brato de ano eh, Dok? Iksabi na isa po ko, Dok. Basi na makuha ni mo. Kitams? Kung kasabot mo, nalipay mo, sana all. Manawagan mo sa ako, sorry na lang yun mo kung wala mo sa akong phone book. Kay dili ko matubag. Kung wala ang inyong numero sa akong phone book, dili mo na ako gina-entertain. Sorry lang yun. Mo tawag yun mo sa akong sekretary o mo text. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Dito mo mangutanag, mag-clinic ba ko, mag-opera ba ko, maggabas-gabas ba ko, o mag-igat-igat ba? Dito mo text. Ayaw mo, at gamitan kung kay balo mo sa akong personal number, sorry na lang, kay dili yung kung mo tubag, labaw na yung tawag. May pag mo text, kay kung tanaw na ko importante, tubagon ako. Okay? So, katurag yun akong sekretary makatubag sa inyo. 0995-221-8007. Ang diri sa Doktor sa Kahanginan nga number,
para mabasahan ang inyong mga pangutana, 0916 594 7747. 7747. So, grabe. Dahil kayo memorize ba kayo? 7747. Ha? 0916 594 7747. Okay? So, katong duha ka numero ang importante kay gud. Ha? Ibutang sa inyong phone book, memorize ha? Kay intawon. Wa na ko'y panahon mutubag sa inyong mga kuan kay daghan kay ko ginatubang. Ha? So, maski pag unsa ka importante, di jud ko mutubag yun. Basta wala ang inyong number sa akong phone book. Okay, basa sa tag text dire. 0927-730-4224. 67-year-old, tagom, lalaki, result x-ray, atherosclerotic aorta, o say, makayo, anidok, pupong pudkudok, tanawa. Nagpa-x-ray siya. Siya naghupong iyang tiil. Samahan man ako na, may pag-iilo na ako na imong result doy. E di mao ang ingihimo. Ha? Dili x-ray. Today ko, ECG. Niya, laboratory. Ay, Santa Cruz, Digos, no. 0907-351-3371. Babae, 29-year-old, malita, dili ko sulti ni Kelo iyang dila wa man ang laing parte sa lawas. Naunsa ni siya, Dok? Naunsa ni siya? Malita, dili kasulti. Dili kasulti. Iyang dila, wa man ang laing parte. Na-stroke na siya, na-stroke na siya. Na may stroke nga gitawag og lacunar. Na isa lang ka portion sa brain nga naigo sa stroke. Nabara siguro ang agyanan. Nabara siguro ang agyanan sa ugat. Stroke na siya. Dili lang kay tungod sa high blood ang stroke noy ha. Daghan kayong nabara, nag-hemorrhage, una mga stroke. Unya, kanang specific lang gyud, gamay ra gyud kayong lugar sa iyang kasi ang iyang utok ang naigo, mo na gitawag lacunar stroke. Murag dila lang. Pwede na siya. May nasa kung may tabo sa mga kabian. Saan na pagtambal? Ay, alam nun. Tumog doktor, kay daghang kay hatag, isa kasakong tambal. 0909-524-3830. 36 ba ni? O 30? Anak, na ay kidney stone. Before niya gigawasan o murag asin, ikalintura siya o 3 semana. Unsay tambal para dili siya kaayo magantos sa kasakit. Pangpatuno Dok, Santa Cruz, Digos. Giunsa man ninyo pagkaibalo nga naibato sa iyang kidney be? O kinahanglan siya ultrasound day. Ultrasound sa siya niya i-urinalysis siya kay ang kalintura, ang bato dahil sa kidney, dili makakalintura. Ang UTI nga kauban sa bato. Ano na 0910-365-6000. Dok, iliki makapuno. Banhod niyang tiil na kaila na ko resetaaan daw sa doktor niya o pregabalin 75 mg tablet. Okay daw iyang paminaw, pwede ba sa ako, Dok? Kung sakit, pero binhod, dili na makuha. Kaya pregabalin para lang na sa sakit ng baski pag isa katawong tabletas 0939-926-2356 Bama, 92-year-old na ay mga oval red patches sa skin, sa likod o dapit sa baba, pula palibot sa baba, o ngalikos, galiki ang mouth corners. Gi-applyan petroleum jelly na kuhaan ang dryness unsa ni Dok. Unsay mag-recommend ni mo, Dok? Ang 92-year-old is always dehydrated. Always yun na siya. Kaya dili mo inom og tubig, luya na kayo, di na mo kaon. So, usually kita siya dehydrated. Ang kanang red patches, usually na siya hives, allergy. Pero
di man guna nato ma-decipher lang kung di nato makita. Ha? Ipatanan na siya dermatologist para may bawa ito ng red patches pero kanang pag-ugas siyang panit, dehydrated na siya usually. Ambot lang, saon na ninyo kay di man na siya makuha og painom-inom tubig, kinahanglan niya nag-dextrose. 0912-069-8903. Dok, good AM. Unsay maayong pang kontra sa arthritis? Taga maulog. Asa man yung maulog? Kinidok. Ang taon, kung naapay pang kontra sa arthritis, dahil pang sakpin, liver lang. Pero kanang preventive, ay in taon, kung naapa, mainom po ko. Kaya mo nang ko na mag-arthritis, ha? Tukar na nagkalit, ha? Di na ba yun, mamili na ba yun? Mag-arthritis ko dahil, di na kitapit sa inyo, bagang ba, magsakit, nabuang, ano yung mga, di man mamili o arthritis. Abi ba na inyong tuhod lang? Dili, bagang, mag-arthritis ko na. Ha? Sa liog, asti lang, diyak asa lagi. Ha? Kung na ipang kontra ninyo diya, kanang apil sa pang, purim-hurim, gay ko ba? Ha? Mainom po ko. 0905 2 ano ay 0905-082-5279 64-year-old Mako kung sa'y tambal sa insomnia. Kani siya dong ang insomnia daghang kay rason. Paspas imong kasing-kasing, kulang imong sugar, taas imong blood pressure, daghan ka kay problema, pastel lang daghan na lagi. I-decipher na sa psychiatrist. Sila'y maayo ng istorya dahil. Anong? Kay kami may panahon na ay. Pertig yung daghana ng rason na ng insomnia. Maski ako, mag-insomnia man ko mga higala, labaw lagi gigutom ko. Gutomon gani ko. Bisag pagkulong ko ni hapon ba, gutomon ko. Labaw yung nagataba gani ka. Nya, urag gana ang kaon. Pagkaon mo panihapon, may lami. Siyempre, kay gibalik-balik ang sudan. Buntag bulan. Pagkaodto, uyap. Pagkagabi, uyap na po. Sabay tabo. Di ka ganahan. Pagka alas 9 na, gigutom na ka. Saan na gutom mo? Gutom naman kayo. Bisa kung salay, kaunon na ako, may gala. Pagka makakaon ako, masig gamay lang gani, ay, katulgo na dayan ko ba? 0997-084-7041. Imo kong pasyente sa una, 46 years old. Okay ra ba inom losartan 50 mg, ipares bisoprolol 1.2 mg metoprolol paghapon, metoprolol 50 mg, dili ba makadaot? Kana di jud ko ka judge ana dong. Mutanaw jud ko sa imong blood pressure. Mutanaw jud ko sa imong pulso. Mutanaw ko sa imong kasing-kasing. Dili na pwede matamatahon kanoy. Adong, ha? Dili na siya pwede. Mingon ka nga, akong kumpare mo inom mag bisaptan o bisoprolol. Oh, ayaw pagbuot-buot. 10 taon. Magawas na imong almorana sa lubot. Ha? Ayaw pataka. Tanaw siya, doktor. 0938-315-2050. Unsay maayong pagtambal sa among magtiayon. 35-year-old bana, 25-year-old asawa. Dili no tambok bisan kusog ngaon. Uy. Sa inyong mga edad, naagyo kay mo na. Number 1 is toxic breather. Number 1 na sa labaw na gyud nagapuyo mo sa bukid. Kay wala may nakabutang diri. Taga-asa mo. Kung gusto ninyo mo tambok, labaw na gyud sa babae. Gusto ninyo manambok, mabuntis na imong asawa, matambok ka dayon na kay bata pa manggod. Na ikaw, napagka sa 35 years old, siguro busy kayo, daghang trabaho. Maglingkod-lingkod lang ko sa pila ka semana, di ba? Burot ka ba? Maski ginamos lang o bulad ang kanang dukot imong kaorong kada adlaw, tambok ka yun. Kay wa man na consume ang imong energy dong. Ura mag natipon siya ba? So, matipon ganing energy na to, mahimo man ang siyang pambuk. Kaya mo man na ipaagi sa atong lawas, na i-conserve niya, kung sa yung ikaw. So,
Kana maingon mo magkita-kita, mali gyud na siya gyud. Mutuo mo sa FAD kay nag-oatmeal lang sila. Nasigmaya po sa ako, wa ka kaya Pinoy. Ha? Mag-vitaminosis. Sa man ang situation nga vitaminosis? Nagpasabot nga wala kay proper nutrition. Ang una ma-apekto na utok. Lubog ang imong utok. Dali ka kay masuko, di pa ka katulog, way laba ang kaon. Muna siyang vitaminosis. Number 2, manggawas ng mga panit-panit sa inyong panit. Ha? Sudod ana, manakit inyong mga bukton, mao mo gitrabaho. Sudod ana, sige lag sakit inyong kuto-kuto, ang inyong dughan. Muna lang, kulang na siya sa kaon ba? Nya maingon mo nga nagdieta ko kay para mo payat ko, mali na siya noy. Okay, ang lawas na to, kabalo mo concern. Mukulang gani na yung tubig. Uhawon ka pero may uhaw. Diabetic siguro po, wa ka kiyape, wala kay inom tubig. Oh, daghan kay sakit nga dili kinahanglan tabletas ba? Tinuod pa. Daghan gyud kayo, wa lang gyud mo ka decipher ba. 0955 sorry. 52-year-old babae. Sige kalipong. Mudoko o muhangad na ay maintenance dosartan. BP 130/80 in town, din sa blood pressure nimo day. Naani siya problema sa imong dalunggan. Mata. Ha? Dalunggan, mata, kasing-kasing. O kana sila mga lugar na ipatanaw na sa doktor. Dili na siya vertigo, kaya ang vertigo in English lang ang lipong. Ay translate nimo ang lipong, vertigo na siya. So, ingon ka sa doktor na kay vertigo, ay in town. Diagnosis karabaw man in town lang. Symptom lang man na. Dili na siya sakit. Ay tao ng sakit nimo. Okay, 0955-795-1765, 66 years old. Rudy Alboroto, Malungon, Sarangani. Oh, guwapo na po siguro signal na to dito sa kuan, Ronel, sa Malungon. Sige, kalipong, dili makatulog, dili pod kadungog. Ay, Santa Cruz Ligos. Ay nang, sa imong sa imong edad ba? Kani gyud sigurado gyud ko gyud ani nga taas kay imong blood pressure. Sigurado gyud ko gyud. Kay 66 years old ka kung wala kay maintenance, sigurado. Nay uban magkuan ba? Maglimod sa ilang sarili nga taas ilang blood pressure, bata pa mong kudo. Kay edad nimo noy. Sa 60. Wala oy. Mag-maintain na ka nagtambal para sa high blood. Dili lagi na mawalang high blood, forever na siya. May pa imong high blood, forever more pa. 0948-553-1737. Dok, ingon ka mag-discuss ka bahin sa kalipong. Bitaw, Hagbayra? Hagbayra? Alawa dito sa YouTube, na kalipong dito. Yan, may ito na ako pag-discuss kay bago na ako pagkasuyod ba? Yan ay na ako pagbayo kung sa mga rason nga nung malipong ka. Kay, susay ba, magsakit akong buot ganyan ang mabot. Dok, i-diagnose man ko sa ka-doktor vertigo. In-English naman na niya ang lipong. Ang lipong, sa in-English, vertigo. Sus, in tao, di man na diagnosis. Taganay ko bitahistin. Sus. Manguros na lang ko. Apil na malibang manguros. Ha? Ingana ko kasayawero, may gala. Ingana ko kasayawero kay nagtudlo manggugugod sa una pa. Yeah, graduate sa University of Santo Tomas. Di among standard task kayo. Gamay naman sa akong panahon nagala pa eskwela ng medical school. Gamay ra gyud makasulod sa medical school. Ha? Pilihan, tiyan mo na sa akong batch sa 2,700 ang aplikante sa USD. Pila gidawat? Dili sa Visayas, Mindanao, pila ka po? Duhara. Ha? Duhara yung tao may gidawat. Gikan sa Visayas, Mindanao. Kung naalala ninyo. Out of 2,700 applicants all over the world, kaya naman yung Amerikano, mga German. Visayas, Mindanao. Duhara may gidawat. Nga, pareho po may classmate. Classmate, duha. Ang among sumang cum laude og ako. Tiyaw. Lisod kayo magdoktor sa una ba? Amot ko ron. 0955-980-5994. Dok, akong anak na ay ubo. Gahi, kayo, naapoy sipon. May paiyang ubo. Kay gahi pa. Upat na ka adlaw,
babae, 14 years old, siya unsay tambal ang nilok ay Santa Cruz Digos. Ha? Daan ako nagstorya sa inyo ng ubo may galalo. Mayroon ko sa inyo nga, lisod yung kayo siya i-diagnose kayo. Daghan kayo agyanan sa ubo. Nila manggikan sa plema, sa tutulan. Napo na siya, dito gikan sa inyong ilong. Ubo po ka. Oh, mutulo ng inyong ilong. Asagi, dito sa likod. Pag mutulo na siya, muubo yung kag na oras ba? Huwag kabalo mo tanaw o grilo ang ubo. Muubo kang wala. Na, alas 2. Niya, hutoy yun, di na kaganahan matulog. Di ka katulog. Kasi sige magkahutoy. Niya, bisag unsa nila yung pasangilan. Ubo magug alas 2. Basig na siguro dili ingon nato, dili sa kwarto. Magpatutos na. Ha? Daghan kayo ng kunaday. Ipatanaw ng doktor yung taong day. Kaya aron masulba dahil ba, kaisa lang. Hatag tambal, kaisa lang yun. Diba, mainuman ko, carbocystin daw, huwag man ko naayon. Alangan! Unsa man ang carbocystin? Para may tao na mahumok imong plema. Kay gahi man. May palagi yung ubo kay gahi pa. Oh. Dok, nainom ko ang Ambroxan. Ambroxan, mucolytic, kaya po na siya. Pahumukon ng imong gahi nga ubo. Wala. Okay nang lang sa antibiotic. Ay, bayot na lang ito ihatag. 0951-408-4852. Good morning, Dok. Sakit ako ang right legs. Hangtod sa batiis. Ngul-ngul. Kaayo. Siya sukad na tumba ko unsa unsa tambal. Salamat. Way edad. Basig diabetic. Wala x-ray. Nganong natumba man siya. Basig na ibalik. Ha? Sa edad pa lang nato na ha. Number 3, nagasigarilyo. Sus in town. Gitawag nga sakit nga Buerger's disease. Tiyaw? Ha? Gamay pa kayo na akong istorya sa inyong sakit ba? Daghan kayo ba? Daghan kayong mga sakit nga ko. So, di siya pwede nga magtagna-tagna ko. 0907-351-3371. Dok, ang gatas kay sukal. Tinuod, makataba o makagwapa. Dugay na ko nag-inom. Dili ko gutumon. Babae ko, 70-year-old. Tinuod na siya nang. Basi pag di nakamukha or basta mainom ka kay sukal. So, daghan kayo kong pasyente na yung problema pag humag-opera ba. Uragwa lang. So, ano ko'y panahon na gala, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.